ang pagbasa ng YES? Squared. Sa? Y-E-S. Unsa mag-spell ng unsa ang pagbasa ng YES? Uy, mga ice cream ta. Yes. EYES. Ice cream ta. Ace. Okay. Kabalo, kabalo. Ace naman. Kabalo. So what's up mga wakwak, ikaunong nga vlog na din no? Og karon gatibok kami sa balay ng Julius kay mga nalagi may lakpon ito. Adi yung lakpon nasabutan ra pud ba? Ni come up po na mga una mga adto ding kwan karon giwanon. So karon mga wakwak manggawas ating balaya kay basking kasaba niya tang ginikanan ha ani bitang wa tanan nangin. So karon maglakon ta naman nan ta maginahinin taglakaw pa adto kuan giwanon. Hoy baron. Bay pagkon. Asan kaya tayan sa diri tong motor. Asan kaya kami mayud? Sa puno mo. Abi kay lami kay siyag motor. Ay say. Sa mo bayad og entrance? Ako ba ba Bro, na niya. Adto-adto og iwano nya way ka entrance. Di ka makita, Brian. Pack shit. Tunggu sa tamag. Target man mo. Lagi mo ugay ni hagaingon mo. Wala mo ga. Ika sa Basketball on taron. Sa di ato plano taro. Basketball. Nahingin Kanang tira. isa ang dili ka balo mo dula. Panira mang trip. Kick vlog. Vlog. Play. So mga ambulance. Ambulance. So what's up guys, na ambulance. We're gonna watch this baby. Kusog kaayo. Mali pa yun. Ignorante. Hala paspasa, oy. Ignorante. Hala paspasa. Hala paspasa. Paspasa niya kitaglain, oy. Dali ba? Giatik ka. Dali pa yun. Ina yan. 1, 2, 3, ay go. Usa na yung pagpabaliktad ng kamera. Yes. So karon guys, susunod na taron na dali sa entrance nila. Pili ko squared okay. Tara, iwanan spring pipe. Pwede magdalag kamera squared. Ha? Pwede magdalag kamera. So, dili ko na allow lang. Dili ko na allow ng mag-camera pero mag-VIP man ta so pwede ra. Pwede ra magdalag kamera tayo. Di nga, pagkapunta na ikaw sa imong buhaton kung kaya-interest ka. Tawo. Adol trabalya. Pumilin ka niya. Adol, tala. Excuse me. Prison sa data. Ya, tuod. Dadaan po. So, Si assistant coach. Ah, ni kayot. Dentist. uhaan ko dito. So, kani guys, kani hay napita mo ni mga lista bitaw mga taong wala na may entrance. Kani. Muna siya mga nagpalista. Magay wala still yuhan ni oh. Duty na. Ha? Duty na, duty. Duty mo na pagkadagan kay ana Roy. Duties for the month of September 2019 and October 2019. Unsa din ni corpo ako anday ni kanang oh co-op din ni ma'am. Co-op ni siya. Ah. Dili, obvious. Gabayngon ako mga lista din og katungwa na mayan bitag entrance bitaw. So ayun ta ka jot sulod. O di Pila kong ngalan, hoy. Unsa tawag ka nang nanay? Bay. So guys, kabantay mo guys, kani guys. Ingon ani na ang pagtanom guys. Ingon ani pagpadaghan og balas haning sikihor. Ingon ana pag kuan multiply og balas na mga anong puti ng balasan kay ingon ana pag multiply no. Ikuan. Pero ingon sila squared niya, tab ang kuno na. Ang tawag ko ni ko ba no? Abi kay libre na ng interest. Gauna-una. Hoy! Pagulat pud mo, balik po nang kasi mga kalaki niyo din dili ma-record. Paro mo guys. Kani siya guys, kaliguanan eh. Muna si spring. Mga kawakwak kaliguanan eh John. Oo. Karon, mabaw siya karon. Taw ako mga mag. Wala sa pulian sa kaya ko murol hara. Take over sana. Karon, muna siya giwanon spring. Bali pwede siya kaliguan, yung makaputi ni siya. Pero Tab ang nga tabang. tabang na tabang. Maligo ta ni. Sumuna ni Spring Park nila. Mga spring park lak ni. Spring Park. Spring man yun. Spring Pero, ra dai wala pero may park. Ano? Gatubod siya no. Tabang na nga tubig, gatubod siya. Ali. Anak wa. Kabantay mo guys. Spring gina siya. Nay prove na nga spring tubig na siya bitaw nga tabang. Kabalo mo, dapin kig dagat. Naay nang laba oh. Oh. Nang laba. Ara. Nan? Nang laba na.
So makaingon yung gag, dili asgan ng tubig kaaning gatubod. Kuan yun na tabang. So ani to dapit. Ani na makakita ka gilumot-lumutan ang ganun siya pag maayo. Tungod sa kakaraan bitaw niya. Kakaraan niya lumut-lumutan. Nalabot. Sada pa kailang kuan bitaw tubod na pagikuan. Kanang usa na trapal. So ani to dapit. Mayon. Hanin di ay nas yung mga tree house di ay may mga tree houses di no. So murag dili ta allow ta hanay kay murag nat ni entrance sa anay kay para pang kuan mo kabalo mo kana mga narao hatrom kato. Kani ug kato kana sila pang jugsaan na silang kuan tree houses. Murag wa man tay ka ubang pares. So karon di ta pwede makasulod. Ato mga ubang kaoban na naguna. Lami kay panuntukon bitaw og bas gipanglibak na taha adto ron nga libre ra gyud sila og entrance. Pagkagulat mo po. Nanaguna. Yara gumatog vlog. So nara di basta na siya lahat ron. Basta na siya lang tawon. So mga guys, sada siya lang tawon kung taob pero hunasan man sumuraglain kilang tao ato makita mga lumot, mga kaning mga ugat ani mga pagatpatan ug unsay mga tawag ani. Makita ko. Ilumot pag maayo. Hello Philippines, paghangin kayo og nakay masulubon ka dahang ka problema ari ra dire ibugay nimo ipagawas na imong mga problema haadto. Napud sila murag usa na hana. Sweet. Dai mga pagkaon na hana. Identify criminals. Rox gallery dia. O an mali? Is gallery. Oh, next. Eh. Ayo po. Safety akong lawas. Di, balata kinatinudol. Simulo ko yun. Namula, nahubog ka jot. Nahubog ka jot, namula. Pwede kalaban, no? Lalom lagi na. Lalom lagi na. Tabang lagi na ano eh. Mga kawakwak. Ay, hangin. Tira. Dah, saron. Airplane. Airplane. Airplane bina. O karon mga kawakwak. Muproceed, tas mo na. Muproceed ta sa laing destinasyon. Kaya dita magpulos ani dita magdugay gayon kaayo hangin kisa nga tanan had to dapit. Bahay-bayon man god. Guaps. Ali. Wala tayo ibang challenge niya kung makakamuli siya. Kung saan pagbasa ng kuan kanang YES. YES? Kung saan pagbasa? Yes. Eagle? Oh, eagle. Yes. Saan pagbasa? YES. Kung saan pagbasa nimo? Yes. Yes. EYES. EY. Ang samay? Ace. Ay, spoil food buang na. Wala na kauna na. Sige saan? Sige hoy. Ha? Ayaw binuha. Sige lang, sige lang. O sa magbasa ng Dili na, Say. pinakabulan na sila. Dili, o sa magbasa ng YES. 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 EYES. EY? EYES. Ice. Ah, gispoil po nimo. Atos datos lang ko ano sila ato. Atong slide challenge sila mo. Ay, ice guys. Tawid challenge. Kung saan pagbasa ng YES. Script. Sa? YES. Unsa mag-spell ng unsa ang pagbasa ng YES? Uy, mga ice cream ta. Yes. EYES. Ice cream ta. Ace. Okay. Kabalo, kabalo. Ace naman. Kabalo. Unsa Unsa magbasa? Unsa magbasa? EYES. Ace. Ace naman. Unsa? Ace. Saan mo yun? EYES. Pero mag-pronounce. Nay na sa'yo pag-pronounce gamay. Unsa Ang imong magbasa? accent, imong accent. EYES. Pero ang accent, di mo ka EYES. Unsa magbasa? Kung YES, yes, sige, yes. Kung EYES, Yo, ang liwangan mo.
Di ka balo. Ano dapat kisamahan na? Kani. Sige ba, sige Kabalo man di ko lang pronounce. Threatening graduate og kuan. Usa magbasa ng YES. Yes. Usa magbasa ng EYES. Ice. Nakabalo na ni Daas. Ay, Facebook mong good foot eh. Amtik. Ang kante. Mating na to. Wating, yes. Is. Yes na. Yos, unsa yos? Tutorial unsa og pangingi. First, open your mouth. Ano sa yos? So muna ako i-challenge ni Julius. Kung kabalo ba ni siya, ato aning ikuan ba? Ito. I-psycho itong ikuan. Sabi ko naman sa inyo. Kani. Kantaho na tong bahay kubo, ingon ani ang kuan. Bahay kubo kahit na monte. Bahay 10 times. Bahay kubo kahit na monte. Sige, 1 2 3 go. Bahay kubo kahit na monte. Bahay kubo kahit na monte. Bahay kubo kahit na monte. Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo Kahit na munti, bahay kubo, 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 kahit na munti. bahay kubo kahit na munti. So kantahan ng bahay kubo. Original na. Sa lyrics na. Original kada ito. Original. Bahay. Nakabalo na yun. Wala. Wali ato ang challenge no kana kabalo ng daan. Bahay kubo kahit munti. Laman Kahit naman. Kahit na munti. Bahay kubo. So may isulti nimo ani ato ang kwan karon destination. Kung ikasulti destination karon is so far so good. That's all. Yes. Yes. Unsa pa may lain? So yun na guys. Ha? Wala na. Itong lagi kay Katilyo. Maningala pa ka. Pata ka to classmate. Kabalo mo guys, unfair kaayo. Kani sila na nagdulag email. Ang kami aning walay load, di kadula. So dapat patas ta no. Ang duha ka dula, di na to padulaon eh. Ang take unfair. Banda man ron. Para asa ang banda? Sikihot. Cute. Kay apit ang Hoy, titeng yung ka gumana. Gubanda man ragi ron. Ga-practice man lagi ron. Ikaw nang gaingon. Ikaw man taga sikihot kamo buhay. Mao. Kamo random mo sila rin. Yung ba nagbanda? Gambit. Karon no. Gambit o ka na sa araw ng bayan. Bale, Araw ng bayan ba? Elementary na kung giingon. Elementary na. Paggiyate. Sige, sugod na. Madungog ninyo. Basta, May boss. has been slim. Boss, Analag kayo, boss. Kadugan na ito na agbog. Mora na libre niyo. Boss, nagpisuhon raman eh. fuck you. Pinalitin ni ante. Pinalitin ni ante, thank you ante. So karon guys, di na to sa paglawan. Unfair kayo yung nanit. Di yung mga iteng. Galag. Mayra, di mo ka. Mayra ka lang kay.Ime kay galag yaw. Unfair ka ayo. 25. Ah. Mama na eh. Hoy. Bale, dancing. Ay, sa pagdula mo. Lagi, unya ra. Unfair ka ayo ko. Iwas na ako ni kay. Dili ting. Lo na kayo. Dili, ay raglipliyo ka na sa. Pero ay ra mo. Dili ra lagi magdula. Kuan ko lagay ko kadula kay wa ko load. Wala sa kadula. Nangundang ko nuway. Ano yun yung habit yan? Dili na to masinamo. Sa dulo na to. Imposible nang gimot mo. Ta. Bulo ka ten. Kana bitaw ka ng mga buyahan na. Boy, dito ba? Tunta sa pod mga buya. Sa una ana, gamay pa kay na kanang mabaw pa kay na bahani pa na dapet. Hayad na maglingi. Unya ra. Ang tao sa naba, lain kay magato ko ni mag trivia unya dili ka maminaw. Kato siya kanang buya. Pampanay kulura na itom. Agkatong sa una anang kami pa nag si magkaliguan ni kay manginhas ni Andy. Hatugikan. Adto man sugod ani si panginhas.
Karo. Pagdula na pud. Padula sa na boss. Ay sa. Wa pa pinabito ni. Adto si pagina. Kaduloon ko si David. Kana ato mga agi ato tang height. Ilabit ang hoy, ilabit ang boarding house ng mayong. Ay, ato bitang boarding house ng mayong. Boarding house ng mayong. Di ba naman timuro putahan? Kana mi pangagi sa una niya. Kana na ilimboy. Muli ho ko squad kay mawala ng credit score. Di lang na kuan. Hani mga abot sa una nga manguha mig ka ng Liyak gamay tang liyak gamay. manguha mig ka ng Kaya kuan. mo sige mo. Manguha mi og kana bistong kita mo gatong mga animikad, mga Animeka. Umang. manunood, Umang. manunood. Kuan umang. Wala. Wala. Ah, ako na iyo. Ako na iyo. Si Do. Umang cameraman. Si Do. Ano nga si Do? Yak. Banda. Tro. Dili man pa istorbo ganun tong KML narahad to di patago. Banda. Wait. Oh, wala. Hindi na mapil dira kay murag kasi grang gani grang ko lang ko ni ilay. Ilet. Mumura sa buga. Ba, dili wala na yas wala gadto sa titik. Uy, garang. Uy, garang. Wa cellphone. Garang ko. Ah, dili. Ano Uwa wala ka. ka si titing grang ko. Mumura sa mula ako. Uy, gumala. Ah, wala aga. Lagi ka muta. Ah, abot pagigsahan ni kini ka isturbohon. Kaingon dagay. Ayo bigog kuko. Samot na ako. Oh. Hello. Anan. Wala na mahimo. Wala may. Lok wa. Kita yung kamot. Tagam. Nabawian, Roy. Kaya lagi. Tumukot ka na yung boss. Wala ka si Bues pag-uban mo, kauban sa tanan. Umana. Di na kami dula kay +1 na 90 na akong. Kaya di po ka ayo. Di na bitaw mo wag dula ta. Di po ka kay magarang ka magakuan ka. Sige dula ta. Sige. Sige as dula ta. Isa wala pa din nahuman ka buyak. Pero mapil di man eh. Magpa-feed ta. Mo de kay mo dula. Huwag mo kayo signal. Dari connecting. Tulungan na mo eh. Kasama pa rin si Babe. So ibig mong sabihin lahat ng babae dito sa mundo napupunta sa iyo. Eh, hindi man sa mundo, sa Pilipinas Sa lang Pilipinas lang. Sabi, kuha ko nga ang buong Pilipinas. Babae pa kaya? Sige, hindi man pwede sa akin yan. Kahit yan, sila dyan. Hindi. Kuha ko yan. Sila, yun naman, mag-video naman sila. Sino? Ma-expel tayo dyan. Sa vlog to, sa vlog. Ha? Sa vlog na edit. Ma-expel tayo dyan. Ah!